Sige na ko diri guys, may kining tila na uwan. Pero basa lagi ko ano. Natay uwan. Tawag dito. Ripol ay sayuti o pansit na ning order na sa pagpansit. Sabaw nga tinunuan. Kadako. Uwan. Baha. Oh my god. Nagabaha dari oh. Hello guys, daga sinikul nagbalot na asa nang ipon ron pila nakabuok basta moabutan na sa usa ka puno nga ingani guys, moabot si og 75 to 80. Depende sa kanang kadak-en ba, pero murag 80 jud ni ngani katas 80 ka buok. Nga namalit ni ko kanang lutuon para ugma guys kun kani na tama na ni nagkabirnis ng kuan carrots. Kuan na kay magtuno ko ugma og kuan kanang salamat kay ni Mambi magtuno ko og utan ugma. Ihipasan na kay manihapon sa tanak. Sa ta magbalot og lumpia. Sulod sa nadaan ng kuan. Wala tay paminta, buo, durog. Usa. Pwede pa na sa pansit ko. Kani isod ni basura kay tako ani. Salamat di kadto ni Mambi kay gikan day pud mi kuan. Nag-inquire og kanang screen door kay isang pabutangan og amahang door dari og screen. Siparit na ba kay magsabog diri pa. Ano ni? Yang pabutangan og screen nagamuhang kurtahan niya mahal ra bakado ang screen. Grabe gid si Mambi, jud kung ka pinangga kay diyan na pong gipa-screen na nagamuhang kurtahan. Jagi pa kuan sa na guys kay matataw di putang nasa rep. Magkuan ni kugma tinunuan nga utan. May man yung request sa mga suki. A few moments later. Grabe kasi baguan guys. Bubuntang na tuntanan guys. Alas 4, gabi pa lang siguan Pero wag langit dito kuan puwa. Gawan pero puwa kay grabe inita po dumaan. Mudto na grabe nang kainit. Pero salamat kay guys uwan kay ruma bubuan ni atohang tanom. Tuto kami yung kuan lumpia. Hadlo ka na daog-dog. Mabati na. Bisig ka mo vlog bitaw guys yung kuan. Kanang may daog-dog bitaw kilat kay mawa na ba rin i-open at yung cellphone na yung mga dagdag kilat. Makakulba ba? Ang ginisig sa naghang mga customer. Sudan. Bag-bag na ano? Okay na lang, apa? Lumay na lang eh. Kaya na eh.
taas din ang ilang luto guys is pang-chip cake. Aw. Ano na din pang-chip na pa. Luto. Yung ganahan good para si naramilan namin. Kung nagtambay dito sa mga tindahan, kailangan namin namin yung ipansi. Thank you guys. Salamat sa Ginoo. Napod sa another bulpad. Ayan, sak na ako mga ito na. Ang kaninga ni, asa mo to? Sabi rin, nagyanda mo. Kumilis ako. Kumilis ako guys, kaya nga, mura na kuglaw. Gusto kaban. Baha dari sa ang tindahan ha. Sadiyan ako dari guys, mahigay kaning tila na ag-uwan. Pero basa lagi ko ano. Yan, natay kuan. Tawag dito. Ripul ay sayuti. O pansit. Nangining order na sa pagpansit. Sabaw nga tininuan. Kadako. Kuan. Baha. Oh my God. Nagabaha dari oh. Guys, nahurot na. Salamat kadyo. Sold na po tuhang buntag. Salamat sa mga grasya. Tuhang uta na gamay sa bawang pamahaw na ng sabaw. Ikuha ng sabaw kaya ako nang ibahog sa ano. Itong turi oh. Plastic. Oh, na. Balik na po kagkadalaga oh. Mapuna na po na ko sa laki na po. Bitaw. Puhon. Cute kayo imong mga cute kayo. Kuha nagihang pangita manggod kay bula-bula chicken guys kay kuan to sa Muslim. Taga Mindanao. Ja, salamat kayo sa mga namali. Na sa jutag pang hipos ya pahuway ka rijot. Trabaho na pod. Kay daghan ka jud kuan guys. Daghan ka jud buhatin Ginoo ko. Tama bang niya tang tagadaghan sa mga buhatin. Matugali kay ning uwan guys di ta maka pamubo. Say manggod ug manaha og paninda kay labi nag-init mamubo mo kustanon. Mga nang langan ko usahay. Malangan daghan kay buhaton madugal kay ni uwan. Pero mabala ka lagi pukog mo uwan guys kay aghang tindahan lagi magbaha. Pa siguro tong patambakan og kanang mga graba para mo taas ba. Sigra magbalod dagat di ay. Hala daghan lagi kay gisnak. Daghan ka jud kaya tanaw sa tos dagat ito. Kay nay kuan. Hindi kay mamahaw ta. Naog dagat guys daghan na ka jud kuan. Gis. Nakayati. Balod. Taas kay dagat. Nidaghan ka dyan mga yati o ni abot o. Ala! Nang lutaw nag mga kuan, talisay. Nanay tulo ka yati na ah. Tagmay. Atong paderwan ha. Oh my God. Nayatin ah. Bawa dagdagat. Sayang ang muhang kuan diri guys kana
tumpag ang karingani oh. Siwol. So guys, kung batis ako guys kay magsuris ako dari skin di kada alas 11:30. Suri jud ko dari guys kay may pingawa sa mga bata ba nya. Mamalit man na sila kumano pa niud to. Black Paris chocolate. Loy man good. Jim, hay sa kay nag-vlog ra ba imong manghod? Cute kayo. Yang manghod nga vlog oh. Bright kay yung manghod nga gamay. Oh. Naghihuwat daw sila kay nahudtan. Nahudtan na mo skin di nagkuha pas ni Cool. Salamat. Ikaw pod? Oh, sige, kuha. So nahurot ka itong ice candy guys. Ag chocolate say akong gi una og sorry guys kay wa pa ka dumugahi ag buko salad og katong avocado. Di ganahan man ang mga bata og chocolate. Ang init ka jo. Sarabi na sang kainit guys so. Sige lang kay ni Juan man ganiha nakainom manig kuan wa pa na naghihipos ng bunot diha guys kay kanang bunot hanang gamitin dadto mag balhin ko sa mga orchids. Pahuway sa ko kunja gahuwat lagi ko kay kanang amuhang door guys kanang kuana na siya kanang pabutangan ni Mambi og kanang screen door. Sa mahal ra ba kadto ang screen door guys niya tumiga hapon. Mas mahal pa diha sa pultahan. Kanang pultahan kay 7,000 kapin man na. Hapit na mo 8K. Ja mahal man jud ang kahoy pero mas mahal pud tong kuan katong bakal nga screen. Salamat kadto Mambi ja amo na pong project guys karong sunod tuig katong kwarto na pud adto guys tulo ka kwarto. Amo na sa ipa-forward dito. So hinahinayan na sa nagguba dadto katong mga tanom na sa hinahinayan og ipangkaang na guys. Unja kuan kanang salamat si kadto Mambi, salamat kadto Mambi si imong kuan ka maadyo kanang nanan nindot kadto ni among daghan kadto diingon nga nindot kuno pagka porma ning among kusina. So ang among tulo ka kwarto guys mura pug ingani pud ang style. Murag atik-atik pud ba pero nas jay terrace didto. Kanang nagtindig nga kuan ang plano da terrace na. Nya kani pud hapon isang butangan og murag atop-atop para murag terrace pud siya kanang mangaon og anas kusina og kuan pud mangaon dari butangan hag terrace pud sa kusina. Pero dako kadtong lugar man dito guys, tulo ka kwarto kay ang isa ka kwarto kang Mambi. Jag mo ang duha kang Nicole ug kang Cristel ang usa. Jag mo ang papedi usa. Mana tulo ka kwarto didto nya sala. Kuan kanang amo pa lang drawingan. Sala og kanang terrace. So ganahan sag kuan ba beranda sa Bisaya pa beranda. So paprindahan na mo diha. Mo nang agad tong usa ka lubidad to wa pa na mapasaka kay malagi na si uwan-uwan ja agad tong musaka wa pud diha wa pa na matiwas ni diyan og putod na putdon pa man na nihinay og kadto nagabot ni Ati Daday katong usa maabot man sa karong katapusan guys anang magpatabang ko dadto og kuan ni Ati Daday. Diya kay si Mambi may nagbayad na og karing bisahang dapit kari guys ya. Si Mambi may nagpaputol dani. Nawan na nagipaputulog tiwas dana kay kuan ma sampayan na mo diha nas Nicole day ng laba. Grabing kainit na ganiha, grabing uwan, nagbaha jud daghang tindahan dadto guys. Patong tambakan og mga ingani oh, graba. Kanang arong mutaas-taas ba. Tambakan paton hang graba dadto karong magsig uwan di ko magkuan maglisid ko og tinob dadto kay hugaw ra ba ng mga tubig sa uwan. So maura to guys, salamat kadto ni Mambi kanang atangilan po ninyo ugma guys kay basin og ugma itaod na ag atuhang screen door diha. Oh. Manindot na siya sa tan-awon kay nanay screen door na siya. Parang di na mo sige sarado, bahala i-open na siya sige. Na sa screen.
Salamat kadyo mambi ug salamat kadyo ninyong tanan guys. Salamat din ikaw ni Mirs and family. Salamat kadyo sa imong pagpangamusta sis Mirs and family kanang amping diha sa Japan. Japan lagi to Korea. Korea di ay. Shout out po ko ni Ansan Blanton ug ni Ma'am Bitani Escobia diha sa Germany. Salamat kadyo Ma'am Bitani sa imong pag love ni hang manghod. Ara mapud nimong kalabang manghod pati ako. Salamat kadyo sa imong kuan kabuutan og buutan kadyo kuan ba kanang matinabangon murag si Mambi. Si Mambi jud kay grabe. Tudo kuan jud siya support namo. Kay nang wa man na mo nagiampo nga nay mohatag namo nay motabang namo puro kusaran na siya gihatag sa Ginoo. Mabitan ang gingon ng kuan guys nga nay himuog instrument ang Ginoo. Salamat kadyo kay labi na mag-uwan di na mi kadyo kuan na kay mga atep ligo na kadyo sa nga tanan wa nay tuo nga na ba. Agamong plano ni Mambi kanang hinahinayan na siya kuan karon November mga second week sa November kanang pa-orderan ako ni og hanublak. So mag-order na ako hanublak hinay-hinay. Amo ra itambak ang hanublak mga materyales para nagka sunod tuig puhon palibutan na namong hinay-hinay. Kuana na siya mahimo na namong hinay-hinay. So moro to guys, ang taasan na kadtong video. Daghang kadtong salamat. Injong tanan amping ang putang tanan guys. See you my next video guys. I love you all.